iyahin mong ipagawas ng unsay na sa iyang kasi-kasi. Hindi abot sa dautag, babot ang pagtabay. O kung bataot ang dumog, doon ay kaulawan. Ang mga pulong sa katao, sa maglaw ng katubigan. Ang tuburan sa kalam, sa magsapa nga nagaagos. Dili maayo, mapaboran ang dautan, o ikaw ang justisya ang matarong. Ang sinultihan sa buong buwang, o resulta ang away. O tuhod sa iyang baba, nakultahan siya. Ang baba sa buong buwang, may bulang iya. O ang iyang mga ngabil, may litag sa iyang kinabuhi. Ang mga pulong sa tigbutang-butang sa maglami nga pagkaon. Kini tunlong diretso sa iyang tiyan. Ang tapulan sa iyang trabaho ay isuon sa tulisan. Ang ngalan ni Jehova ay likong tuloy. Dito mudagan ang matarong kung siya mapagalitan. Ang bahagi dito, bawa ang iyang likong siyudad. Nagunaw na siya na kini maway pa rin na mapadalit po niya. Ang mapaitas o kasi-kasi may resulta pagkahaksa. O ang mapalupsanon may resulta himaya. Kung ang usang mutubang dahil na dili maminaw, kabuangan ka na o makaulaw. Ang positibong una-una, makataba nga maagwanta sa tao ang iyang sakit. Apan kinsay makaagwanta sa kalaya sa buhok. Ang kasing-kasing sa naay pagsabot bukuhat kay balon. O ang buhunggan sa maalamon mangitang kay balon. Ang regalo, mag-abili o mag-abili sa dalan para sa naghatag niya ini. Ang posible na makadurol siya sa halambong mga tao. Ang muanak, presentar sa iyang kaso, walang gusto. Hangtod sa mabot ng pikas, partido, o kwestiyon siya.